Lakip sa mga gisguta ni Pangulong Bongbong Marcos sa iyang SONA kagahapon ang may kalabutan sa buhis ug kuryente. Usa dinhi ang pagpalapad sa tax exemption ilabi na sa middle class ug gagmay nga negosyo. Buot sa Pangulo nga ilakip sa exemption ang nagakita og dili mula pa sa 350,000 pesos kada tuig. Sa karon exempted diha ang mga nagakita og dili mula pa sa 250,000 pesos. Gimando sab niya ang paghatag og amnestiya sa income, estate ug donors tax lakip sa VAT. Nanawagan sab ang Pangulo sa Kongreso nga amyendahan ang Electric Power Industry Reform Act o EPIRA aron matanggal daw ang systems loss charges. Kini ang ginabayaran sa mga consumer alang sa mga ginakawat nga kuryente ug nawala nga kuryente samtang muagi sa kable. Giawhag sab niya ang mga magbabalaod nga ipasa ang Sariling Kuryente Act aron mas mahimong abot kaya ang mga rooftop solar panel ug battery storage systems. Bisaad sa Pangulo nga una matapos ang iyang termino, kinahanglang humanon ang mga nasugdan ug tumanon ang mga saad. Lakip ang mga proyektong pang-infrastruktura, mas gipalapdan nga health benefits ug pagdubag sa krisis tungod sa kagubot sa Middle East.